Dalago na nga man sa katapusan so makita ninyo gitawag mga taga-subaybay. So gidag na ko nga amahan ang Ginoo tungod kay maagid siya. Kani sige tawag nga madam dako kay ni sa kanang Twitter. Ang iyang Twitter nga siguro mga murag itlog nga ni kuan sa iyang gitawag nga liog. Tama madam? Tama? So makita ang iyang ang sa tinudan ni ang iyang Twitter murag musangko sa iyang gitawag nga liog diri. So dali ko nga tama sa katapusan. So makita ninyo gimilagrohan gid siya pagabot sa panahon giay gid sa Ginoo. So sige ko gitawag nga gwapa na mo nga madam so mamati mo sa imong testimony. Ako magpasalamat ko sa ako ang Twitter nga bisan sa kalayo ni pastor gitutukan kami pastor dire. Nga nawala na gyud. Ya, salamat kay pastor nga. Salamat kay sa imong pag tutok na mo dire. Salamat kay sa Ginoo din. Salamat sa inyong kangabuutan. Walay paglubad ang inyong kinayas ako Dalago nga man sa katapusan. So makita ninyo sa gitawag nga mga ka-viewers, makita nimo dako kay ni siya gitawag nga kuan diri. Dako kay ni siya. Tama bukol kay ni siya diri Kani nakita niyo ako kamot. So na napapa lang to akong picture pero dalago nga man kay di man gibang makakanganak sa Ginoo. So salamat kay sa madam, salamat balik ko nako. Salamat sa inyong pagdawat sa kuan diri sa Supang. Salamat kay sa inyong kangabuotan and then gitawag nga ayag hila. So wata nag-expect nga ang milagrong baton sa Ginoo. Amen. Gamhanang gid sa gipakita lang niya gitawag ang musalig sa edik ipapakyas. So salamat kay sa inyong pagtrato sa kuan. So dali gyud man sa katapusan. Almost 20 kapin katuig nga bukol kaya ang gitawag ang Twitter. Tama madam? Tama? Oh, so dali gyud tama kay ang ingnon dako naman gid siya. So salamat sa tong man nga makagahom sa nga karong clean up gyud. Arang gid sa gitawag nga kaklaro gid ang iyang liog wala nagigboko. Dali gyud man sa walay katapusan. So once again dali gyud man sa walay katapusan. Kaya dalago na atong Ginoo so salamat sa atong amang makagahom sa nga tanan so niata karon sa gitawag nga ako malarang so natay sa gitawag nga usa ka estudyanteng pasyente nga dugay-dugay na ni siyang gitawag nga masakit ang iyang tutoy nila na ibukol. So dalago na ato ang mga sa katapusan tungod kay una pa lang na mo encounter sa schedule sa pagtambal sa iya naayo dayon siya. So mga gitawag nga mga taga-subaybay namo especially sa akong gitawag nga mga supporter ug naay mga balatian mga mahal nyo sa kinabuhi nga dunay mga bukol sa tutoy sa paki-inform so dapat gitawag nga gitawag mga schedule mo tawag lang sa gitawag mga atong gitawag mga coordinator sa nagkalaing mga lungsod. So dalago na nga to man sa katapusan so mga tanan mi lang na kung sa pangalan nimo pastor kasi nagambalan niya kung tutoy nga pwede mag-work dahil karon siya wala na siya wala na ibokal. So dalago na itong Ginoo sa walay katapusan. So makita nimo so abi ninyo mga ka-viewers di lang na mao so daghan pag mga Twitter mga tutsik nga tunaw diri masingga itong bag upang namatay pwede niyo gitawag i-coordinate sa kuha. Kato mga bukol gitawag pangbarang gipanghiluan so pwede itong dalon sa kuha. So napayo sa natong gitawag pasyente nga gitawag nga ako ni ka kitawag nga ko gitawag nga ka-vlogger na ako ni. So dalago nga to mga sa katapusan. So makita nimo kada sila. Mga pasyente nato na nitak na sa kapunon. So kani sila ayo na daghan mga pasyente diri pero mga ulian na ang uban. So gitawag nga nakita ninyo ning gitawag gwapa nga akong gipicturean karon. So daawan ninyo ang iyang gitawag nga gaksan ninyo ang iyang gitawag content creator din nato. So gitawag nga suportahan nato na siya sa gitawag nga Makoy's Vlog. So nipatambal sa diri sa ko tungod kay nga naman dili siya makatulog, malipong siya, maglabad iyang ulo, and then gitawag magbanhod ang iyang gitawag part sa iyang lawas. So sige ko no, gitawag nga mahal na mo, gitawag nga kapareho na mga taga mga content creator. Kumusta man? So sige gikan pagtambal nato, kumusta man imong gibati? Okay na pastor, sukat lang yung ano diri okay na akong pamasin, wala na ang banhod at akong isa dito. Salamat ko sa Ginoo nga murian ko. Makatulog na ka? Okay na. Wala na ang lipong. Wala na ang banhod. Okay na ang imong tiyan. Wala na ang murag nagbantok sa imong tiyan nga hangin. So dalaga na nga itong Ginoo sa walay katapusan. So ang akong gitawag nga payo sa inyo gitawag nga pareho pa mong kita nagsugod. So gitawag nga padayon lang. So kanunay atong timanaan nga lifetime ng vlog. Lifetime. Basta ang imong gitawag pag vlog maayo ang imong gitawag intention ug maayo pud ang imong vlog nga dili ka makasala ug di ka makasala ang mga magtanaw. So di na against di na supak ang Ginoo na. So salamat kay sa gitawag taknas sa kapunon so makita ninyo gitawag nga mga viewers ganiha ra ning daghana so makita nimo karon. Kani si nanay butan ni siya pero karon hapit na pud sa makita. Tama nanay? Karon na anay hayag ang imong mata?
So sa una nagwapatan nakita wapata ko nagtambal sa imo ito mag imong pananaw. Aron sa iya mata gitawag hapit tagi ni makita. So dali gano to man sa katapusan. So salamat sa ato amang makagahom sa tanan. God bless, God bless, God bless. Especially sa among mga gitaw mga followers. Dali gano nga to man sa